Kinsabay makatuong sa kayano lang sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo, mihinay-hinay nagsagup sa modernong babaagi sa pagpadagan sa barangay. Usa niini ang barangay Lurega, San Miguel nga migamit na sa modernong kahimanan alang sa paglukat ug barangay clearance. Si Chelo Valiana sa report. Alang sa mga taga Barangay Lurega, San Miguel, dili na yano-yano lang ang barangay clearance nga ilang malukat. Kay ang ilang barangay clearance, aduna nay hulagway sa gustong mulukat, pirma sa barangay kapitan o silyo sa barangay. Gawas sa paggamit niini nga requirement sa pagpangita og trabaho, magamit usab kini sa pagkuha og loan. Ato lang studyo ang possibility nga ato na i-adapt dere kay namong ubang dere nga YID gyud nga ikapresentar. Instead, mga islag barangay clearance na mo. Like for example, ang travel sa mga pier-pier, sa mga sa airport. Gipasabot ni Barangay Kapitan Fritz Gerald Herrera nga mas sayon na lang nila ang pagsuta kun ang tao nga mangayo og tabang ilabang katagi barangay. Usa sa plano sa barangay mao ang paghatag og barangay ID sa ilang katagi barangay aron magamit nila isip identification. Nagtuo ang kapitan sa barangay nga pinaagi niini mas sayon nilang mailhan kung kinsag yun ang mga badlungon. Hinuon sa 60% pa sa 12,000 ka mga mulupyo sa Barangay Lurega, San Miguel ang anaa sa ilang database. Na kung issue lang ka ba yan na ginay badlungon yung barangay na yun, daway ka matay, wala yung mutuo sa mga barangay clearance. Badlungon din, kitgaran sa barangay kapitid na, muna sikto ikaw aning. Uba ni June Salon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.